Sa? Amin sako. Sa kagikan? Basak. Gikan. Bunga na. Laburan naman basak. Lagi laburan. Laburas baha. Yagi anak. Ay birthday ni mo maika. Mayo, happy na day, Mayo 5. Marato kas bagaw aw, sana all maratos bagaw. Yan ang tayo nangila din. Magbago nga. Nandito kayo kutasan ko nun. Kutasan ko, nabukuha ko nun. Wala kayo katulog inday, wala man dito ho. Hi guys, magandang hapon. Nabiday guys. Grabing kusugagawan dagamang basak gi. Kuan kuno gi, laburan. Mga ton karon kaya mga luwason ng tagumay kaya makakaon tag. Sunod na tinganin na po. Das boboy dia og si Mario. Wala lagi gumay kay tubig gabi grabe kusuga. Di ka magbayad gisud baha. Damang tanaw nun. Damang basak. Guys, diyan na mas basak. Allah. Ay. Diod man di ay. Diod man dayhan. Diod. Na, isprayan na ni magparaod. Raot magdahon. Kaya pag-init. Naubsan. Namahapsan mga, di man ni mahapsan tubig. Di abrihan lagi. Daot pag. Masa. Mga nagiudod niya na. Nagbaha guys, pero why tubig? Ko na. Guys kani mga nga tumba maragilis baha mo ni pang bargen kay sayang pud bukod na bagpunuan ini guys bargen man siguro ni nga balik uban sa kusog sa tengah lusog ka zog, baha gabi lagi. No ko.
A few moments later. Hi guys, sumana kong kamot-kamot aramang kasagbot ang basak. Yayo ko res bye. Video kali? Jarang kesuga kasukuan, jarang kuan kesuga gabi hadla kagamang bahay lagi sa tubig. Nabasa mo. Sila nini, hapit mang lutaw. Si Bi. Apil po. Isa ba sila nini dai? Para man iya basang pagkasag. Ning pag unda sawag kasag ning hubas pagbaha. Ay, gimingaw po ni mo ate. Imong classmate giminga ka? Namagang sa Christmas. Ano may magsanina, lamay sanina sa yan ah. Lamay ka sanina dai, ano sa dai? Ano sa kayo magsanina? Wadi na kagalus-galus ng legs sa likod. Okay, galos-galos. Kapitan mamay ka. Yung Aman, legs be? na. Wadi na kagalus-galus. Sa likod. Alikod! Anong kahamis? O. Budag bernis na bakaron. Budag mo. Wala mo dagan na na. Nakakatag na tere. Thank you, tata na rin. Hindi. Umama na yung kapitol kamay hatay. Di pa din bunok agad ay. Wala ba ora ba nito kita digin? Ato bang nari? Ikaw, lagi ko putis. Lupig mong tanan. Nataob mo sa kutis na. Taob. Buyag lado ka tiri imutir kutis kabaw imutir. Sana all. Sana all, laking gatas. Ibridi gatas na ni. Kalawang pa mo patin pa dahil na. 12 years old. Laking gatas. Ha? Dali ko lang pa mga. Lubat ka. Hamas na tayo nay. Nagawas. Tay. Amin sa ko tay. Sa? Amin sa ko. Yung kagikan. Wasak. Yung anak. Laburan naman wasak. Lagi laburan. Laburas baha. Gagi nagdaplin tanan. Kusog. Wah, sirig. Bukana. Sinan sa dito. At katong iba mo sumbuhan, katengag tubig nangapa. Ang gibabarag. Adto lagi nato sa ibaba. Bukana. Ibabaw di kaning dani duwa man ibabaw kari ramdar. Ikaw na nga to. So sila nangakog bato. Ilang juta man. Mega. Sa may ating mimday. Gimingaw po ate. May maikan. Gimingaw ka? Ato alam mo tos kamalig day. Isa man ang hapot to bato na to. Si Bobog si Mario. Sige ka ni mo day. Asa kang siksihan yan? Para kang siksihan ah. Kisa man na sa nina. Next ay birthday ni mo maika. Mayo, hapit na day, Mayo 5. Bugas. Ha? Mapamang palit ng bugas. Kinsa? Wala man may nagpalit may magbugas ron. Wa pa gani. Hindi nang palit magbugas kayo mabuwad. Nibalik na. Kabuhat lang gamay pre. Uwan. Di nabuwad na pero balik magkakuan. Ha? Wow, oy. Di aw. Tumad ka to, wa pa maaga. Inagana jud ning balik. Kay Basta may stock kung balik. ni stuck. Kuras lik silante. Bilanat laki to. Tata. Ito pandi na yun. Tata. Ay kalawatan. Bakam Dato ka kaning bago. Palit yung pagkabago. di nang bago ko. Sabi ko, ikaw mong palit. Matukos bagaw aw. Sana all manatos bagaw. Yan ang tayo nangila din. Magbago nga. Nandito kayo tutasan ko nun sang. Tutasan ko na bukuha ko nun ng Marami ka tulog inday. Wa man dito ho. Unsa ni palit og bagaw? Wa. Nga itong kwarta lagi kayo ko. Nagbayad mo ng bago. Katong ugangan ni Purami magbayad. Unja? Wa man dito ho. Ano mga yung maglabag burato. Dito isang bana. Anang ilad. Sige. Tingog pamulot mo kay Taga ang balikod. Ay, sa? Kita ka kwarta pero way bagaw. Wow. Namura. Kapag ipatisda. Taglilaman pod. Kaya nga juga ikaw nung nangilan. Dilaman. Paano kay burato? Pila man pod? 100 ako. Loy lang ba sige pat Portugis da. Loy lang pod. Kasal ko dito po. Burato ko nung dyan ba na. Kita na ako nagbulag dito rin. Kaya ko kaya ang
Hindi naman ito nang lang tayo kagawad ko. Garagang bagus ubos lagi. Kuha na guys, ang bago. Balikan para na guys. So, Dito, Mariano, ako Ang bago. nagbibitan na lang. Kapudad to. Nagbibitan kay bago. At yung bukan na natin, Naputi-puti si daon. Uod na. Uti daon. Anja, di na. Okay ra. Pre. Ay, sprayan lagi na. Na yung puti-puti. Lagkaraw puno. Eh, nabas koy. Kakay koy. Dengdeng gordon mo na sakit. Ah, sa siguan. Mawara na nong. Spray lagi. Spray. Diyan ako init. Ipanahiming ba? Hindi mukuan. Sprayan da ay. Puti-puti. Oh, udah panda. Hawa. Ah, ceng panda ga. Da. Hawa da. Oh, iya birthday. Karena birthday pasalamat ba? Nabugo pas. Bang bang. Bang barang bang. Namatanan pa. Kan yung tiguan na ayaw na. Sa mo tanong pasalamat ang tikuan na ta. Kapoy na ng mga tiguan buti. Nadi ka ni koy. Hindi naman dagana, hindi kayo uber. Panjan. Tagay ang daras kamalig. Ang daga naman ni. Sama ul, nakasildo. Nakaswilo na sa Denmark. Kaya wala pa ipali na yung pan. Grabe. Buutan ka din yung anak di. Atag nak be. Niluwat ka din ako ng buutan. Nga naman ni mo kalota ka man anak. Ako manabantay. Sabi nagutong. Atag pa anak. Niluwat ka natin yung buutan di. Sige na. Ako ang mga buutan, taga mga binantutan dun. Tangang mga binantutan mga buutan. Kaya kuno pan be kaya daras si Marjorie be. Dagar ka sa'yo. Kasulda mo sa City Nail. Asa City? Naman lagi dah gagal lagi kelas dah may gamay. Pila ko dyan. Pila ko dyan. Pila. Alas, sama-sama na kada anak. Diyan mas scam ko dyan. Daw sa nabitaw. Scam na to na sap na rin sa. Isa may napil. Pila ba yung kabok? Magkuha ko dyan ha? Para may habuan. Si Boboy. Ay, Tessa, si Nene. Ay, si Mario. Si Boboy. Si Emin. 5 lima. Diyan, 5 kabok ang kuha pan. Basta na kay Jikas ng verify. At ang mga kanyang gagamit, kamama. Wow, mo di ka, bangko na.